dili madugay. Muna ang atong mga pagbasa karon, gikan di sa mga pagbasa paingon sa Ebanghelyo, nagpahinumdum ka nato sa pagpanganda siya overheat. kanunay. So unsa mo ka ato ang ibuhat nga unsa mo ka nga pagpanganda ang ato karon nga kanang i-prepare. Ako po maabot ang parehas atong trahedya kay naarabay nagsunod unsa to nga uwan so sambot lang sa nakan kay ang bahar ba sudar mo sa uwan nya uwan pag samot di ba wa ta ko balo kay ang giiko ani Luzon ug ang Visayas gyapon pero posible nga tibuok Pilipinas apektahan aning super typhoon nga maabot. So, grabe, nagsunod-sunod, gikan sa lino, kan sa bahaan. Apay katulong, o patakabalo. Katong niyaging, pinatong 2016, katong sindong,